pero sa pagkakaroon murag limpyo kay ang iyang seashore diri kay gani gimaintain man ni sa usa ka mga private sector diri o sa ka mga private establishment like kaning mga beach resort diri. Pero although ang mga constituent gyapon diri sa kuan Liloan, so makaabil gyapon diri like atong nag-agita din sa usa ka agianan nga gamay ra jud kayo, tapos kuan kanang dito dayon ta diri. Alright, so good morning mga kadayaway mga kado. So wa jud damha mga kado nga nakaabot jud ta diri kaning lugar diri kay naa nang imbitar sa tuwa karong adlaw. So pizza kuan na kado, pizza sa pa 21. So karon nakaabot ko diri sa kaning Liloan, no? Liloan murag Katarman, in between Liloan ug Katarman. So karon makita ninyo kana mao na ang Liloan din ang bridge, tapos mao na ang seashore nila kana, tapos naapay part diri mga kado nga pwede sa kasiguro diri maglingkuray or mag hangouts diri or mga chill ba na kuan kanang kuyog ang imuhang mga kuan, kuyog ang imuhang mga partner sa kinabuhi o ang imuhang mga amigo amiga. So hunas karon mga kado or sa ingon pa nila nga low tide karon adlaw, no? So dako jud ang kuan diri, no? Dako jud ang hunasan po diri sa kanang Liloan. Tapos kung ma-notice ninyo, so karon murag wa pay tao karon, tapos ato lang i-spin ang time nato karong adlaw diri mismo sa Liloan kay lagi murag imbitado masapunta diri. Tapos karon kay lagi na nakaabang mamig cottage sina, tapos igo na lang mitawon sa pagtan-aw diri mga kado kung unsay mga panghitabo diri, no? Karong adlaw diri mismo sa kuan sa Katarman pa man, Katarman Liloan ingnon lang to, in between Katarman Liloan. So kay din mao na ang Makaloka Beach Resort, no? Tapos karon diri kaning diri mao ni ang private property siguro ni wa ni gipaabangan, then gani gibugaw ta diri mga kado kay murag for kuan siguro mga personal use kanang mga private property man jud niri sa loyo. So kanang din mao na naata nag-aabang kay lagi murag pobre ra masabot talagi. So murag di masata ka maka-afford, mao na nga murag action po sa kabalakas, ano, kung usaon nato pag-diskarte ni nga makakuanta. Although ang amo na bayaran nila sa cottage mga kado like mga 200 na kay per person man, tag 50 pesos per person. Tapos siguro until mga noon. So mga oras karon siguro alas 9 pa man karon. So murag layo pa jud kayo. So by the way, naata diri karon sa seashore na mga kado kana. Kung makita ninyo, no. So nindot kayo karon nga murag hunas karon nga mga eryahan, no, karon nga mga panahona or karon mga adlaw or karon mga orasa tungod lagi kay murag low tide lagi. So nindot ang mga kana kung ganahan mo tuod mga kado mo ari mo diri, tapos ari lang mo diri, tapos kuan lang murag magbayad lang siguro mo og pagdamog pagkaon, tapos bayad lang mo og cottage diha. Tapos mga siguro 300 to 500 pesos siguro ang cottage na. Tapos sulit na kayong adlaw ninyo. Tapos naara mo, especially karang sa mga tagalilo proper. So nindot jud kayo suru-suruyan ang ilahang lugar diri kay murag mao lagi. Nga kaning kinahanglan tag mga Domingo magbanding-banding man pud talagi. So mo na sim sab sa to diri karon nga nagbanding-banding pud diri. So almost mga 15 minutes na siguro ang vlog nato karong adlaw para at least ma-support nato sa YouTube channel nato mga kado. So kuan diri nindot ang ilahang kuan diri mga kado, ang kaning unsay tawag kaning hunasan bitaw, hunasan nilang kuan, kaning hunasan nilang limpyo jud kay di ka makakitag bus diri. Makita siguro kag bus diri sa kanang hugaw diri, makita kag hugaw diri kung pananglitan kung kanang kuan bitaw tingkulyada nga panahon. So kanang murag kanang nay mga bagyo-bagyo, pero sa pagkakaroon murag limpyo kay ang iyang seashore diri kay gani gimaintain man ni sa usa ka mga private sector diri o sa ka mga private establishment like kaning mga beach resort diri. Pero although ang mga constituent gyapon diri sa kuan Liloan, so makaabil gyapon diri like atong nag-agita din sa usa ka agianan nga gamay ra jud kayo, tapos kuan kanang dito dayon ta diri. Pero mao lagi kanang naay nakabutang din nga bystander dira, dili pwede magkuan, dili pwede ka mag standby jud dina sa ilaha property kanang ilahang murag atubangan na ba jud sa dagatan ba. So mao siguro pa maagin nila. Pero sa pagkakaroon sa siguro murag wa pa sa siguro kay murag mingaw pa masad ang magkuan ta gid nga mabayaron ta din hinuon siguro nga imposible sa kayo. So karon kay naa naman ta diri, so makita ninyo mga kado ana magkaubanan nato dito sa kwan na dito sa cottage. So naginom-inom po to sila. Tapos
So shout out dito kaning lakaw nako. So ipahinungod na ako ni sa asawa karon kay murag lagi sa celebration sa Christmas party man karon. So murag spend lang nato ang time nato karon at the same time vlog sa ta diri para at least kuan sa ta maka-post punta sa ato YouTube channel mga karon no. Kaning YouTube channel spod lagi nato lagi kanang kinanglan kuan mo sa nato i-update lagi para nindot subod lagi tapos usap pa sa updated ka mo kung sa'yo magkita. So ako lang hangyo mga karon no, please subscribe sa ato YouTube channel Sidro79, hit the bell button para updated ka mo sa mga video nga ato ma-support karong adlaw. Okay, so kuyog nato ang tuod mga karo. So pasalamat na dito mga karo sa ato kuan. Pasalamat dito tuod mga karo sa ato agi kuyugan karon si Brad Cesar og si John Kataytay og si Jos no. So mo ato partner karong adlaw. So karong adlaw nga kundiin murag nindot jud ang panahon karon pod no na makakuyog sila. So walay nindot ang tempo so far. So nindot ang tempo tapos pagkakuyog nato karon so murag nagkuang kami kana murag murag wa jud may magkakuyog pagkabot na din pagpangaon na okay na kayo. Wala na maingon nga murag wala kay magkuyog pagkabot diri kuyog na to gikan to sa balay pa. Mo to murag kuan pa kay nagbugbuwag palagi-lagi kay murag lagi kanang namay paduban mo kuyog lagi. Tapos kuan pa man lagi kanang murag hibaw na mga kanang pugsununon po ning uban po lagi kay lagi murag wa sa tamay baw kung sa mga problema sa ilahang panimalay basta as long as nga naa ang presensya nato diri karon mga kado. So way problema jud nga na mo nagtan-aw na pod present lang nako kung say makaya lang nato no. So okay, so hatagan ta mo og mga motivational video or pandemic video para at least makita mo diri mismo sa Makaloka between kaning beach o diri nga area na. So i-pin lang ako ang iyang location diri mga kado para at least makita sa mo. Okay, let's go. Okay, so thank you very much kayo mga karo no. Okay, so na-describe na to ang ambiance do kung sa kanin diri mismo nga area ha. Then sa pwede ka mo maari do diri kung ganahan mo tapos sa magkuyog lang mo tapos ang entrance diri to mga siguro 300 to 500 siguro per cottage tapos karon so murag life mas
go on man. So inom sa mi diri mga karo. So 10 to 15 minutes o to 20 minutes so vlog ta diri dinhi mismo sa Liloan proper. So once again, this is Edu 79. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye.